Subiit daw day kung ganun ang destiny ko bato pa sa katapusang mensahe sa atong presidente. Yes, samtang nagsakay siya sa eroplano dong irin, no? Paingon dito sa The Hague, mga kasama. So, kung atong, tama sa imong giingon ganina, ato ang tukion gyud palahuman pag-ayo. In fairness, consistent ang atong kanhi presidente sa iyang baruganan. Kay kung ang tao ra ba dong irin mabutang sa alanganin, medyo mo usad na ra ba ang tono? Mo action og lubad day, Michelle. Pero siya sukad pa sinugdanan nga ako kargo ko ning tanan. Hangtod karon bagka kasama mensahe niya sa bagka kapulisan nato kasundaluhan nga mao bagka kasama gyoy promotor aning pagpump sa kausay kalinaw. Okay? Sagot mo nako. Ako ani mao na ni karon. Mao na ni siya. Wa na usab ang iyang bunga. Mo ni anang bunga sa ato ang pagplastar sa kausay kalinaw sa atong nasod Pilipinas. Yes, no? So siya man po daw niingon sa mga pulis ug military nga trabaho lang mo, ako na'y bahala, mo sa pupo sa tanan, and indeed mao na gid ni Dong Irin. So taas pa daw ning legal proceedings ug magpadayon siya sa pagpangalagad sa atong nasod. Salamat kay naigison din ni si Pastor Leo Daog-Daog. Kanabutan kini bagya kasama sa kining estado ni Executive Secretary Mildred Dea. Gihatagan day Michelle og baga kasama og 15 dias nga visa as counsel si Executive Secretary Salbad Bingbong Mildred Dea og duha pod ka adlaw nga visa katong nurse nga kuyog day Michelle niining naisgutan nga atong kanhi presidente. Yes. Salamat. Unta magsabay ra sila uli diri dong irin sa Pilipinas. Mao ra man gid na panghinaot sa mga taga Davao, di ba? Bring back Duterte. Mao ra man gid na ang singgit di lang sa mga taga Davao but naay pipila nga mga lugar sa atong nasod. But mao lagi, this is a continuing battle for taas ni day. Oo. Battle ni kay para sa uban kadaugan man Para sa mga taga Davao, kuan medyo dihado ta dire.